Hey, what's up mga may good morning. Karon kayo na matan ako and mangulit na may inig humagkaan mapunti na. Inig humagkaan kay ma-check out na may. Karon kay bago pa kong tan-aw ko og Animax. So later mga tumig Acapulco Resort kay birthday ni Kaiser. Happy birthday Kaiser. So again, thank you Ate Daya sa pag-sponsor nimo namo sa pag-check-in namo dito sa hotel and sa ticket sa Bicon Infest 2022. So nag-order na lang may og Chowking sa kanang food panda mga meg kay kanang gikapoy na mignaog na og lakaw-lakaw para usara among lakaw inignaog na mo mga meg. Kasi Ma'am Shitin kinag-edit dayon sa vlog gahapon. So break back later mga meg. So mga meg, ang food naabot na from Food Panda and karon mga ano meg kay taod-taod kay nangli na mi. Later. Kuya! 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 Tagayo motor! Kuya, gaito! Kayo na yung motor! Kuya! Kuya! Uli namin! Kuya! Oh, wala. Kwa sa kulubot. Yang gipakita yung lubot na ganiha guys, ang buo. So mga megan, yung mangulit na me and si nami pakita ninyo nga clip nito hindi. So again, thank you day so much ni Ate Daya kay dili may makahilas-hilas og ingani kay dili tungod nimo ha. So again, thank you so much ni Ate Daya kay dili mo makahilas. Gibalik ra ko gisal. So thank you so much Ate Daya. Ayo, gusto ising ni Ray. And thank you so much nakakita ko sa mga Idol. mga idol. Ay, napoy mga nag-idol nimo nakakita sa nimo and happy Yes. pud sila. Na ay nakakita ko And na it's ko because of Ate Daya Rever. Doc Rever, ba't yung ingat sa Ate Daya, Doc Rever. So thank you so much Ate Daya kay wala mi nga rin wala pug ka. It's a you, Ate So Disi. ano niya ni gan. Sige siya balik siyang jacket, no? Ambot na nung ginahan siya, ano, kay okay ra na siya. Na-favorite na ginahan niya, kapila na niya gibalik. Yes, taga mga hilig Cebu mao jud niya ako mag. Nikalit lagi tubo imong bangs. 12 p.m. pa nga mo ang check out but nagali mi kay birthday ni Kaiser. Happy birthday Kai. Yes, and mga ligo misa. Acapulco. Pero di na ako paligoon si Nitch kay Maligo because my 1 month skin ang is iyahang fine. paputi, 1 day ra ang iyahang paitom. Yes, because my skin is so skinny. Shout out kay gahapon sa iyahang na-meet nga si Si Ate Phyllis and kuan, nindot pa jud kayo siya. Sige, ingon sa mama ni Ate Feliz. Dapat jud as an influencer nindot ang imuhang teeth. Teeth and skin. So mao na dili ko maligo karon So because dapat panindot of sa my imong skin. teeth. Baka naman gutang. Baka naman Dr. Bikibello. Ngipon, Dr. Dok Yapi! Dok ka to nagpapirma ko gapon baka to si hala ka. Mga may gikilig ko kay giingnan ko ni kuan ni Ninong Rai og kuan ko Cute ko na kayo. Cute ko na ko. O, first time na inag cute sa artista. Ayos na. Guys, nagsakay nami og taxi. So guys, karon kay naanak mi sa kanang kuan mas. Ning. So manawag ra ko una sa beach guys kay giatngan ra ko ni Kuya Juban para dili sila maglisod inig abot sa resort. Kuyog na lang ko Lati Juna sa resort.
Juga deh. Nah. Pasang tuh yung bata. Hi, Chin! Flashback. Pero di na ko paligoon si Nitch kay Maligo because my 1 month skin ang is iyahang white. paputi, 1 day ra ang iyahang paitom. So, mauna, di ko maligo karon So because dapat panindot of na my tayo mga skin. tip. Eat na ah. Eat na. Nya ready to swim. You ready to swim dayon? Ready to swim dayon ba? Uy, ready to swim na ba? Say thank you. Hi vlog. Sana! Dali na, Nech! So, mangulit kami mga Meg. That's it for today's video and I hope nalingaw na mo sa among vlog.